Dili ka mahuyang. Pero adlaw-adlaw, ikaw mismo ang mupiling nga mahimong mahuyang. Dili tungod kay kulang ka o abilidad, kundili tungod kay naanad ka sa komportable nga kinabuhi. Nadaot ang imong hunahuna sa sige nimog hulat sa husto nga oras, husto nga kahigayunan, husto nga inspirasyon. Pero ang tinuod, walay mo abot. Walay mo sundo nimo. Walay mo luwas nimo. Ikaw ragyod ang naa ka. Ug kung dili ka mulihok karon, magpabilin ka kung unsa ka karon, kapoy, frustrado, suko sa imong kaugalingon, pero walay gibuhat. Adlaw-adlaw, mamatakan nga naay damgo, pero matulog ka na usab nga naay rason nganong wala nimo gisugdan. Moingon ka sa imong kaugalingon, ugma na lang. Pero pila na kaugma ang nilabay, pila na katuig ang nasayang, pila na kakahigayunan ang imong gipakawalan tungod kay nahadlok ka. Ang tinuod, dili ka mahadlok mapakyas. Nahadlok ka mausap. Nahadlok ka biyaan ang daang ikaw bisan kabalo ka nga ginaguba na kaniini. Ang self-improvement dili aesthetic, dili ni mga quotes sa social media. Dili ni tan-aw lang og motivational videos dayon balik sa daang batasan. Ang self-improvement usa ka gubat batok sa imong kaugalingon. Adlaw-adlaw, walay pahulay, walay pasangil, walay kaluoy, kay ang kontra nimo kabalo sa tanang imong kahuyang. Kabalo siya kanus aka tapulan, kabalo siya kanus aka mo surrender. Ug ang kontra nga kana, ikaw ra gihapon, dili ka kulang sa kahibalo. Kabalo ka na unsay angay buhaton. Kabalo ka nga kinahanglan ka mo mata og mas sayo, mo trabaho og mas kugihan, muhunong sa walay pulos nga pag-scroll, muhunong sa reklamo, muhunong sa paglaom nga naay lain mo buhat para nimo. Pero wala nimo buhata. Ngano? Kay imong gipili ang panandali ang kalipay kaysa sa dugayng respeto sa imong kaugalingon. Walay pagtubo sa comfort zone. Walay kusog sa sige nimog likay sa kalisod. Tanang gusto nimong mahimong naa sa pikas nga bahin sa kasakit. Naa sa pikas nga bahin sa kakapoy. Naa sa pikas nga bahin sa disiplina. Ug kung dili nimo gusto masinati ang kasakit sa disiplina, masinati nimo ang kasakit sa pagbasol. Walay laing opsyon. Piliya. Hunongin na ang pagsisi sa nangagi kung dili nimo usbon ang karon. Dili na nimo mabawi ang oras nga nasayang, pero pwede nimo pugnan nga masayang ang mosunod. Ang problema, gusto ka og bag-ong kinabuhi, pero dili ka ganahan mo biya sa daang batasan. Gusto ka og respeto pero dili ka ganahan mahimong responsable. Gusto ka og resulta pero dili ka ganahan maglisod. Dili ka espesyal. Walay universo nga mo adjust para nimo. Walay shortcut, walay sekreto. Ang kalainan ra sa tawong nga misaka ug sa tawong nga nabilin mao ang adlaw-adlaw nga decision. Ang usa molihok bisan dili niya gusto. Ang usa maghulat hangtod mahuman ang tanan. Kung kapoy na ka maayo, pasabot ana, naglihok ka. Pero kung kapoy na ka og wala pagihapon kay napamatud-an, naay sayop. Basin kapoy ra ka sa sigeg hunahuna. Dili sa lihok, basin kapoy kay sa drama, dili sa trabaho. Ang tinuod nga kakapoy naay kauban nga progreso. Ang peke nga kakapoy naay kauban nga rason. Walay mohatag nimo og confidence. Gitukod na, sa matag saad nga imong tumanon sa imong kaugalingon. Sa matag adlaw nga imong gipili nga mobangon, bisan gusto na nimo mo surrender. Ang confidence dili gibati, ginahanglan nimo kini paningkamutan. Ug kung adlaw-adlaw nimo ginapakyas ang imong kaugalingon, ayaw kahibulong nganong wala kay salig sa imong kaugalingon. Hunongin na ang pagpangita og motivation. Dili ka molihok tungod kay motivated ka. Molihok ka tungod kay desidido ka. Ang motivation mawala, ang disiplina magpabilin. Bisan maguwan, bisan madam, gusto man yawan, bisan kapoy, bisan walay mo pakpak, bisan walay nagtanaw, molihok ka. Kay naa kay damgo nga mas bililhon kaysa sa imong gibati karon. Ang kalibutan, o kayaanin, staan hayputanin, walay pakialam sa imong potensyal. Ang gihapra, resulta. Dili importante kung unsa ka kaalamon kung wala kay gibuhat. Dili importante kung unsa ka kabuotan kung pirme ka mapildi. Dili importante ang intensyon kung walay aksyon. Kung gusto ka mosaka, kinahanglan nimo mapilde ang daang ikaw. Kanang ikaw nga tapulan, kanang ikaw nga sigig reklamo,
Kanang ikaw nga pirmeng na ay rason, patya na siya, dili literal, kundili sa paagi sa imong pagpuyo. Adlaw-adlaw ayaw na siya hatagi og tingog. Kung moingon siya, unya na, lihok dayon. Kung moingon siya, makuyaw, musulong ka pagyud. Kung moingon siya, dili nimo kaya, patun-i nga sayop siya. Walay tawo nga moabot aron ayuson ang imong kinabuhi. Bisan pa og gihigugma kanila, naapud sila'y ilang kaugalingong gubat. Ikaw ra ang responsable sa kung unsa ang mahimong kinabuhi nimo. Ug kung dili nimo dawaton ka na, tibuok kinabuhi ka magsalig sa uban, tibuok kinabuhi ka masuko, tibuok kinabuhi ka mobati nga kulang. Ang disiplina mao ang respeto sa kaugalingon. Muang kasama, kung ginatamod nimo ang imong kaugalingon, dili nimo pasagdan masayang ang imong oras. Dili nimo pasagdan nga abusuhan ka sa katapulan. Dili nimo pasagdan nga kontrolon ka sa kahadlok. Mubuhat ka sa sakto bisan walay nagtanaw. Dili ka ulahi, wala pa mahuman ang imong istorya. Pero mahurot ang oras kung magpadayon ka og hulat. Sugdi bisan dili perpekto, sugdi bisan gubot, sugdi bisan hinay. Ang importante, naglihok ka. Kay ang lihok mahimong momentum. Ang momentum mahimong kusog. Ang kusog mahimong bag-ong pagkatao. Wala ka gihimo para sa ordinaryong kinabuhi nga puno sa pagbasol. Gihimo ka para sa gubat, para sa pagtubo, para sa responsibilidad, para sa bugat nga kalampusan. Pero kinahanglan ka mangandam sa kabugat, ana. Walay tawo nga mahuyang og hunahuna nga makadala og dako nga kalampusan. Kung gusto ka mahimong mas ligon, dawata una nga daghan pa kay kulang. Dili na insulto. Sinugdanan na, ang ego maoy nagpugong nimo nga mosa ka. Sa dihang imo nang giangkon nga wala ka pa sa lugar nga gusto nimo, dito ka magsugod og lihok paingon sa taas. Adlaw-adlaw pangutan-a ang imong kaugalingon. Mas ligon ba ko karon kaysa gahapon? Kung dili na ay kinahanglan nimong usbon, dili ugma. Karon, kay ang ugma produkto ra sa mga kahapon nga imong gisayang. Walay adlaw nga sayon. Bisan ang mga tawong imong ginahangaan, miagi sa impyerno sa disiplina. Ang kalainan ra, wala sila mohunong, wala sila mosalig, wala sila mangita o kaluoy. Gipili nila ang pag-antos aron dili sila mag-antos tibuok kinabuhi. Ikaw, unsa man ang imong pilion. Panandali ang kahayahay o dugayng kusog. Panandali ang lingaw-lingaw o panghabambuhay nga respeto sa kaugalingon. Walay laing makatubag ana, kundi ikaw, sa imong mga lihok, dili sa imong mga pulong. Sugdi na karon, dili ugma, dili sa Lunes, dili kung andam na ka. Kay ang pagkaandam, ginabuhat, dili ginahulat. Ug kung piliyon nimo molihok karon, bisan lisod, bisan sakit, bisan mag-inusara ka, usa ka adlaw, magpasalamat ka sa imong kaugalingon nga wala ka mo surrender sa higayon nga gusto na ka mo bigay. Dili ka mahuyang, panahon na para imong pamatudan.